sum credo paternindam corpus spiritu Deus Deus mecam corpus meum materam tam crus metamixai. Kita ang kaugatan. Kana ang kapunura. San asas. Huwag na maningibati mo sa sakit niya kayo! Sorry! Ako ka sa labi! Ikaw ang simagdanggan! Sabali! May uhipan niya ikaw ang simagdanggan! Ang mga kaliwat. Nahigugma na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidumtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Ustara kadagom, mukirig siya. Antonio! No! Napangin ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon kinapon. Ay, katapusan nga pagtupot. Ikan pa kanyan to hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Iksay makatabang sa anong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug tulumtanan sa labawng kamhanan. Gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermis Gomez yun, ni John Gomez. Music and sound effects, Randy Padayaw Susun. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga gagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Imong utok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Patay! Oy, may kamot yung minusot sa... Ikot na lagi mong ito, oy! Tama! Oy, Diyo, diyan na, koy! Koy! Diyo na, koy! Ayaw! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Ayaw. Imon magaling kong kuwala ipakyo. Ay, bumili ko ng pagka, Joy. Imon magaling na pagka. Pati yung si kanyo.
Tika aja. Kalau nakaon sa kaunalan o ginawaan niya. Onsay lami sa unod o ginawaan niyo, titeng. Onsay lami niyo, teng. Nagkampat sa dugo og unod ni Jo ang imong dagway. Ay, ako may imong giatopan. Ako na sad ang gusto nimong kanon. Desidido ka gyud. Ganahan ka gyud ay mo kaon nako. Bisag mikalit ka og gahi og maglisod na og lihok. Nagpangawhat gihapon ang imong mga kamot og nagnganga gihapon ang imong baba aron imo kong kanon. Nia ang final nga silot nako nimo dong. Tilawe ang telekines mo na kong abilidad. Atam roskam krobam krosam metam matam ratam. Panunaon ka na ko sa kahanginan. Dili na magtokad ng imong mga ting. Madam Radam! Mamitam! Muputo ang babong kasa ngayong nakabawas na si Antonia. Nakabawas na ang akong anak! Matod pa sa giingon og napatik sa giingon nilang Biblia nga nagkanayon. Apan nga sila gayod pagasakiton sa 5 ka bulan. Ug ang ilang kasakit ingon sa kasakit sa usa ka tanga sa diha nga siya nagapaako sa katao. Og niadtong mga adlaw ang mga tao mangita og kamatayon. Ug dili makakaplag niini. Og magtinguha nga mamatay. Og ang kamatayon mukagyaw gikan kanila. Revelasyon kon pagdayag 9, todling 5 og 6. Kamong tulo ang timailhan nga ang nasulat sa ilang basahon may katumanan gayod ug mahitabo gayod sa mga katapusang adlaw nga sila rasab ang nag-ingon. Maghari og daghang mga tuig ang akong giila o gilodhan nga amahan tungod kay matud pa nila sa ilang paghubad sa Revelasyon 9, todling 5 og 6. Tinuod ang sumbe. Tinuod ang sumbe. Tinuod ang sumbe. Ang ilang pinakan sama sa pinaakan sa katanga. Mga nilolong magpangita sila o kamatayon. Apan ang kamatayon, dili mo dool kanila.
Mura man ito sila, pero imposible nga zombie ni sila. Uy, dili man na tinuod. Pero mura di sila zombie. Kung zombie na sila, kung tinuod nga zombie na silang tulo, kuyaw kaayo kung nakapaak na sila og laing mga tao. Bahala mo sa inyong hunahuna. Basta, nalipay kaayo ko. Kay nakabawas na si Antonio. La la la. Sorry nga nalangan ko pa uli. Mama Matilde. Medyo nagubot ang mga tao din sa ato tungod sa baniog na balita nga dito sa Pikas Lungsod. May tulo kuno kapatay nga mga zombie. Nahibaon ako. Nakabati na ko sa maong balita. Tinuod pagod ni Ma? Mutuo kag zombie? Tulog karon ang natagik sa ilang kasulatan. Nahibaw ko nga anak kini mabasa sa revelasyon. Apan ang sama nako makahimo sa giingon nilang zombie. Unsay bot mo gipasabot, Ma? Tungod sa among nahuktan, Loretta, sama kang Amanda. Ako ug si Amanda may kala sama sa tanga. Mudot ang kala sa among pinaakan, sama sa pinaakan sa tanga, ngadto na sa mga tao nga may dakong sa nga nabuhat namo ug bisan sakop sa pamilya. Wa ko makasabot, Mama Matilde. Ang nangamatay nga gituhuan nga mga zombie, kauban nila ni John. Ang tulong nga gituhuang zombie ni Tabang aron patyon si Antonio. Mama Matilde. Busa, dako kay posible nga gigamit ni Amanda ang iyang ngipon nga ingon tala sa tanga. Silbi nga silot sa tulo nga mitabang aron patyon si Antonio. Ingon kami ni Ana, Loretta. Dili lang kay mga barangan kami. Apan may mga linain kaming kuskan nga gahom nga iya ugikan sa among giludan o gituhuan nga mooy maghari sa mga katapusang adlaw ning kalibutan. O kining maong abilidad na kong nahuptan. Way lain na kong dinlan. Huwag lain kung dili. Ikaw! Ogma, mauna ang ikatulong adlaw, Loretta. Mabalik na ang normal na kong edad. Ikaw, nga nahibaw sa tinuod, nga naingon ko ni ini. Maglisod good pagtuo, dili ba? Apan na ikabot kayo. Mga abilidad sa tao nga ingno natong punga nga gitugahan pinili aron makaangkon og ingon ni ining kalaki. Moingon mo nga imposible, pero tanawa ko nahimong tiguang ang edad
usa ka gatus katuig tungod sa kalaki ni Amanda. Mausab si Amanda. Nahimong tiguang tungod sa nahuptan kong abilidad o kalaki. Sila dili mo tuo, pero ikaw nga nakakita. Imposible nga dili ka mo tuo sa imong nakita karon na. Ay, ugma mubalik na ko sa akong naandan. Musiksi na usap ako. Magwapa na usap ako. Matug na ko. Ay, misakit ang kugong-kugong sa tiguan. Kibatik na kong duha-duha. Dili kini mao ang kinabuhi nga angay nako. Dili kini mao. Ay, nautuhan ko mga tao. May accelerator. Tuan na dyan siya sa ilang eskwelahan. Well. May balik na dyan ko sa akong edad. Dili na ko kaayo tiguan. Wow. May tao. Ay, buntag! Ayo! Pwede! Timing kayo si Dominic. Karon ka lang cute. Pati lahong sa kagyud na ako, Dominic. Unsa pa makahay mga misteryo nga buhaton nila ni Matilde ug Amanda. Unsay ipasabot sa hunahuna karon ni Lorita. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Dalit kanato sa RMN Drama.